Dah, bisa amo at bango. Asan ni diri ni amo? Diri ni malipot ni si William yam. Daw na si Chris, daw na. Spita ko. Okay lah, baka di posta ta ka permiro. Di, 150 ram to permiro. Okay ako. Ayaw to tiga ito. Wala man titi na magini punuan ko baom tuklo. Upi. Ayaw tiyo. Tahong mo. Ayaw. Tiyo. Dapat ko ni usa, dapat ko ni pintang ara piso. Tabang di. Lo. Aw butaon. Dos! Katola. Notil ka katola to ay. Ipasod lang di. Biara libir ni Mangilog man siya. magalit na. Mangilog sad. Mas magapabor magumugong imong kontra mangilog ay. Simple kayong bola pas loyo, ilogon, malisod naman. O pabor kayo. Di hinay. Isura, wak mo nga singuta jom, baog ka jom. Sugno kayo eh. Ambak naman sa siya sa ta. Iyalan ko ng pamuawan dong ay. Pamuawan lang ko na siya. Asa yata ni Jumel re sa ane nil rin Jumel ako itu balitik ka. Puok. Nindot ba kita na may ipo-ipos no? Meron ka ng kuwan ba? Balik-balik bola. Panganli sa mga player diha. Iner ka nala. Ada ko pa to ko. Di ko amba to saktor pa to pag push lami kay to. Out pag yun. Out. Layat isa di ganina dito. Titus ko tungos ko gingkingan. Out.
Purus mo kusog managan. Babit-bitan lagi itlog yun. Pwede yung dagan eh. Lagay na maganda ko rin niya god. Hindi na. Silang dangga. Berari sila. Gamay kayo. Gamay katay. Side. Tus. Wales 4-4. Batay. Dito sa kanlain Kermi. Uy, ambak. Laisa, magilis ka na, putong gaong ba? Linas ko niya, kita ko fly. Lari garaag serbisyo eh. Lipaya ni ato. Kak mana kau usah. Matay. Matay lagi. Be pag ari kasi usah sikan lain bola. Atag atag sa nilos. Dili dool sikan lain. Sikan lain atag nil. Palitan na po. Ya baru. Ang out pagay. Tanda na mi eh. Uy. Scan light. Makan lagi tu. Buatan lah kan. Asa mana? Kan untuk kita semua aron. Kuat sih ya. Awan winas kuan. Adi para nilang one niya nagpulihan na. Patay tanak ka. Yun, okay, batutok-tutok lang sa si. Bay, MJ, mong mangon MJ. Bulo ko dobe bay. Mangon ba? Gamantik ka pa ba yo? Balik. Kena. Kan lain. Mana? Asawa ni Padre.
Di lagi tungod dia lagi kan. Iya kung sila na tungod nila tay. Hatay siya ni Kuan. Patay gyud. Ah, kan lain. Di pakaon lang. Ay, patay na. Terus kailan si dito. Magani way raton si. Kailan si Na di sigtag palong. Layo na muna iba. Di kabiara walay mga breaking ran. Away walay mga kabiara normal ra. Walay breaking. Si. Ya, breaking ginon. Grabe breaking ah. Nipilit ang breaking eh. Kita lami agad ang breaking sa ginon nasod to. Ayaw si Jatan. Patay. Grabe kap mo. Kalit look out po. Lagi na yung bunal. Lisod sa kanya yung bunal eh. Munod lang. Pwede man mo. Gagit kayo magsimag. Oh, tatay. Diha patay. Tonob. Side. Oyok ka niya. Side, igo. Pilit rapo ka. Naan dito ko yung GO. Motoklom na sisad. Dito tayo lagi dia, lagi dia. Loya ko niya dia. Mau ginayin lang liyahan dia gitu. Pila gini. Sekarang ano? Usbi. Goy. Out lang, wapa tum out. Unay? 7. Bunal. Patay, para. Agay. Wala na sangit. Patay, risura atau permaha tadi na kita matabang ang risura. Gay na tayo. Nagmurasi. Syak, kita na to. Si Eric gapon giplot ang bulang. Mau tumasabot sa nito na. Pus nga ka to eh. Kuha lagi to. Kuha to. Kaya po. Doon yung gapon. Ito, bula. Dive, side. Side. Ay, kalamay ninyo. Kuha dun si. Kuha eh. Nihunat na kayo ito. Murong sa tug-out good. Di, tagak ang bula. Ini dagan gula. Tagak ang bula man.
Kapit sa to. Walang pala sa kamera. Natunong May gani na. kahutong pa to. Yay! Ang Nasyak. Di matakan. Kulala lang. Tayo, patay na. Kan lang. kalami. Puyot na. Di, wala ang iya mga breaking ron, bati ron. Score to. Disney. Purma. Out. Out sige. Kasabado. Mante kay gablingan, gabling kay gaway. Gamay lita. Out na lagi ila to. Bado. Bado na. Para soter. Adili mas soter kay dawan. Dos naman. Tres ni. Daw piso gawa siguro. Patay na. Gini so gara ng pambaya daw kanang mga yang side. Out. Burakan gino. Burakan.